Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pinakaunang adlaw ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonay. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulang tudling sa ato mga balita, mga idaran og masakiton sa mahayahay, midawat og tabang finansal og medikal sa Uplan bisita. Balay silangan alang sa mga alleged drug offenders giablihan. Ikanapulo sa PRO10 Regional Priority List dakpan sa Iligan. Sa kauluhan, duha ka Pinoy nga mangingisda samdan human mibuto ang engine sa fishing boat duol sa Baho di Masinloc. Vice President Sara Duterte gisiguro nga mutambong siya sa Palarong Pambansa 2024 sa Dakbayan sa Sugbo. BOC giawhagan ang mga overseas sa Filipino workers, mga pamilya niini nga i-claim ang halos 300 ka mga abandonadong balikbayan box. Presidential Anti-Organized Crime Commission nakadawat og hulgas kinabuhi dungan sa mga gipahigayong investigasyon sa mga illegal nga pugo. Balita sa gawas sa nasod, Putin andam nga makigpulong sa Ukraine. Balita sa kinabuhing Kristohanon, asawa sa Kristohanong gipatay sa Pakistan gikataho nga namatay usab. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, pinakabag-ong benepisaryo sa Uplan bisita ang mga idaran o pinaka nagkinahanglan og tabang sa Barangay Mahayahay. Ang Uplan bisita gahatod og serbisyo medikal sa mga dili na makahimo pag-adto sa ospital tungod sa pisikal nga kabilinggan o kaha tungod sa kawadon. Apil sa serbisyo niini ang paghatag og tambal, pagkaon ug pag-assess nga makakuha og ayuda gikan sa City Social Welfare and Development aron aduna kini ikapalit og ubang mga panginahanglanon. Adunay gipanghatag usab ang Uplan bisita pinagi sa buhatan ni Konsyal Tatay Huertas nga assistive device aron luwas nga makalihok ang mga pasyente nga adunay kabilinggan sa ilahang panglawas. Opisyal nga giablihan pag-usab sa Sitio Fatima, Barangay Abono, Dakbayan sa Iligan ang Balay Silangan Reformatory Center isip inisyatiba alang sa rehabilitasyon sa mga kwalipikadong drug offenders o plea bargainers. Ang Balay Silangan ang magsilbing temporaryong dangpanan sa mga drug offenders aron matabangan sila nga mamahimong self-sufficient o mamahimong masulundon sa balaod. Sumala pa sa acting Regional Director Attorney Binamin Gaspe sa PDEA Regional Office 10 nga usa ka mahinungdanong aksyon ang pasilidad sa pagpakigbatok kontra sa pagsumpo sa illegal nga droga. Gitambungan ang aktibidad sa nagkalaylaing ahensya sa gobyerno sama sa PDEA, DILG, Department of Education, DOJ ug uban pa ingon man sa mga kadagkuan sa lokal nga kagamhanan pinanguluhan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council. Mahinumduman nga nagsugod ang pag-operate niini sa maong pasilidad niadto pang tuig 2019. Giaresto ang usa ka lalaki atol sa gipahigayon nga search sa RPDEO PDEA 10 Lanao del Norte, Iligan City Police Station 2 ug Iligan City Police Office sa balay niini sa Block 2, Lot 1, Purok 8F, Steel Town Subdivision, Barangay Santa Elena, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Kini tungod kay nakita sa mga otoridad ang duha ka gagmay nga mga improvised glass shooters o 15 ka mga pakite sa gituang Cebu. Ibanabana nga motimbang ang gituang droga nga
kapin kun kulang 2 ka gramo ug mukantindad kini sa 13,600 pesos. Gidala ang gituang droga sa Iligan City Forensic Unit Office Cam Tomas Kabili alang sa dugang eksaminasyon. Giandam na ang mga dokumento alang sa pag-file og kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ngadto sa dinakpan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Duha ka Pilipinong mangingisda ang gikataho nga nasamdan human mibuto ang engine sa ilang fishing boat duol sa Baho de Masinloc sa Scarborough Shoal niadtong Sabado, Hunyo 29. Kini ang gikataho sa Philippine Coast Guard base sa mga hulagway nga gipakita sa Philippine Coast Guard. Kitang-kita ang damage sa motorbangka, nasigpatan usab sa lugar ang duha ka barko sa China Coast Guard. Sumala pa sa Philippine Coast Guard, gisulayan pa sa China Coast Guard nga babagan ang himuon nilang rescue operations. Luyo nini gisultihan nila nga aduna sila respondihan nga usa ka emergency situations. Sumala pa usab sa Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armando Balilo nga pinasubay sa pamahayag sa kapitan sa BRP Sindangan nga ang hinungdan sa pagbuto mao ang faulty battery starter motor. Human sila ma-rescue, gilayon silang gidala sa mga sakop sa Philippine Coast Guard ang mga mangingisda sa Subic Bay. Human miluwat sa iyang katungdanan, isip kalihim sa buhatan sa education kon Department of Education, gisiguro ni Vice President Sara o kanhi Education Secretary Sara Duterte nga mutambong pausab siya sa seremonya sa pag-abli sa Palarong Pambansa 2024. Ang tinuig nga nasudnong kompetisyon ang pagkahimuon karong tuiga dito sa Dakbayan sa Sugbo nga nakatakda kini nga pagkasugdan sa umaabot nga Hulyo 9 hangtod sa 16. Gisulti usab ni Duterte nga mutambong siya sa National Learners Convergence National Learning Camp o Brigada Eskwela niadtong Hunyo 19. Mahinumduman nga miluwat sa katungdanan si Duterte isip kalihim sa Department of Education o co-vice chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC nga mamahimong epektibo sa Hulyo 19 ning tuiga. Sa pagkakaron, wala pa'y natudlo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga maoy muhulip ni Vice President Sara Duterte isip kalihim sa Department of Education. Nanawagan ang Bureau of Customs sa mga overseas sa Filipino workers o mga pamilya nini nga i-claim ang ana sa 294 ka mga balikbayan boxes nga gipadala sa Pilipinas niadtong 2023. Subay sa customs miabot ang balikbayan boxes sa Pilipinas gikan sa Kuwait niadtong Pebrero 12, 2023 o ana sa warehouse karon sa Santa Ana, Manila. Sumala pa sa BOC, ana sa 450 na ka mga boxes na ang ilahang na-distribute. Mahimo usab nga i-check sa mga overseas Filipino workers o sa ilahang mga pamilya ang mga unclaimed balikbayan boxes sa BOC website. Aron ma-claim ang mga balikbayan boxes, gikinahanglan nga daldon sa recipients ang mga musunod nga dokumento: passport sa sender, original o photocopy, usa ka valid government issued ID, original o photocopy, proof of shipping sama sa invoice o bill of lading, original o photocopy. Samtang ang mga mukuha sa balikbayan boxes sa ngalan sa ubang tao ang kinahanglan magdala og dugang requirements sama sa notarized authorization letter o special power of attorney, valid ID sa representative. Gipadayag sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kagahapon nga pipila sa ilahang mga ginsakupan ang nakadawat og hulgas kinabuhi tungod sa ilahang investigasyon sa mga illegal nga Philippine offshore gaming operator kon Pogo Hubs. Tungod niini gisulti ni
Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston John Casio nga kanunay silang nakaalerto sa unsa mang posibleng panghitabo. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission mao'y nagpaluyo sa ilahang dagkong pag-aresto dili pa lamang dugay sa mga Pogo Hub nga nalambigit sa kriminal nga binuhatan, lakip na ang mga ana sa Bamban, Tarlac og Purac, Pampanga. Tungod sa mga operasyon ini, libuan ka mga Pilipino og foreign nationals, lakip ang mga Chino, Malaysians og Vietnamese ang na-rescue. Ang pipila usab nga mga na-rescue mao ang mga biktima sa torture o kidnap. Nasikop usab ang pipila ka mga banyaga human ang mga raid nga gihimo nini. Luyo nining tanan gipatinaw ni Casio nga ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ang usa ka civilian agency lamang ug ang ila ginsakupan mao ang mga analyst lamang ug walay gigamit nga mga armas sa mga raid operation. Nauna nang gisulti sa Presidential Anti-Organized Crime Commission nga adunay 300 pa ka mga pugo ang illegal nga nag-operate sa nasod nga dili mosunod sa regulasyon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kon PAGCOR. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo ni Russian President Vladimir Putin nga andam na ang nasod nga Russia nga makigpulong o makigsultihay ngadto sa Ukraine. Sumala pa ni Putin, andam siya nga makigpulong kay Zelensky bisan unsang lugar o bisan unsang panahon nga andam ang Ukraine. Dugang pa niya nga pwede nga ugma o sa sunod nga adlaw pwede usab nga mahitabo ang pakigpulong sa Minsk, Switzerland o sa Istanbul. Apan sumala pa niya, gitagna na niya nga adunay dili maayong isulti ang Amerika ug ang NATO kabahin sa naasoyng kalihukan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nataho nga namatay na usab ang asawa sa usa ka Kristohanon sa nasod sa Pakistan nga gikulata og 66 ka mga tao. Sumala pa sa International Christian Concern, heart attack ang gikamatyan sa nasong Kristohanon. Human ang pila ka adlaw nga pagbangutan niya og sa iyang pamilya. Napalgan ang nasong asawa nga pirming maghilak bisan sa panahon sa iya ang mga pagampo. Sa kasamtangan, nakasinati na ang nahibiling miyembro sa pamilya og papanghulga sa ilang kinabuhi human nga niabot ang mga panghitabo sa ilang namatay nga paryente. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makapiktar sa Eastern og sa Luzon og Visayas. Ang Eastern Visayas makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa easterlies. Ang South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, Davao Occidental makasinati gihapon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Bicol Region, Quezon ug Aurora makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa thunderstorm og easterlies. Ilabi na ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makatagamtam gihapon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan ilabi na panahon sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan sa Iligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:31 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.